Aji ni boy. Lah. Enak aja boy. Ate boy. Ini pulen boy. Pulen boy. Nyati nga tarong. Nyati nga kabin eh. Kamu no na variety na to. Dakil na yun. Kaya. Lah. Nakasti ti kanyang boy, tarong mo boy. Di alam mo. Huwag sangit babae boy. Ha? Kita man eh. Sumurot pa yata. Parakto ti bunganan. Aha. Ay, mas ngailingutan. Dumato yun ah. Yun. Ito yatin ay mas. Wow! Ahay. Yun. Kadubunganan. Gambar-gambar lang. Ayos. Bayag kang magalang pa kahit na nakaadwa ko na eh. Buti malalalag din nagangon. Balin ba yata? Ati tinaimas nga iburo na eh. Tapat na ito. Nakadun eh. Adya pa ni. Pero ka, alam mo tutor. Hindi tinaimas ni, hindi mabasit pa eh. Hindi pa nagkukrad. Kung saan mo magawa ito. Gini, panta di pangir. Ta, nagadong. Sige mo ta. Tulungan ka, na para takta. Masid si data pa amin na ito ay. Dikit din. Lakamtan ang gana rabein. Oo, diba? Kung saan mo magawa ito. Aji pa niyo. Iwan eh. Aji, hindi ka to. Ay na. Nagadun eh. Ne, natukpulot. Ay, Adam ah. Among mga narukop ti katuday. Ho. Aji pa kumain ang nangato eh. Gadong. Aji pa ano yung kumain eh. Sayang eh. Sige, mabaling na datan. Lakmut ta. Sabay perdi na. Belum matan. Ayos atan. Naimas luto natin bagat ukra. Iling tamlatan. Ori ate ni katuday. Iling tam mo lang nun. Naimas ko mati bagay. Lalo niling tamataw. Buro ko ma. Pagatang mo ti buro pa itata. Kita-kita ka. Pag napagnaak, barbaring na madalapos ko. Kang rodag kita buro na ate. Iling tak ato yun eh. Kapag gatang ko nga alang nga mo tangag pa buro laang. Biyaram tulad damdaman mo sumangpakan. Nyamot. Mangtod karatan na lang nagsubliak pa Tagmamano yan ti buro. Damok 70 ba kahit may sasupot. Basta lang na kapasay. 70? Punay mga nakangingi na nga buro. Ay, naagreklamo ka pa lang ba kahit nangina nga talaga dyan. Taman manulat tigar arami ti buro. Ay na, tuyo lang tagatanga mon. Gumatang ka ito yun. Mariusi. Sige raw, tuyo ratan. Ay pagkatangay. Ang kapil umutang itindaan Maria ko si utang manang. Nakadupa na ito utang tadjay. Nakatitog listahan tan. Habang napit electric bill. Kaanak ko ma, may bayadan tamat. Sige ka raw. Iling tama mamin natin Tapa na gumatang tuyaw manong nga tuyaw. Mga lakati, 20 nga pirason. Tagmalamala madya yun. 20. Hindi pala na namin ka 50. Dapat pang rabe, dapat pamigatan. Nagreklamo ka. Ana, madib ka mga nan. Ate nga ron na yung mapanakaon. Oh, 20 lang gatango ma, mading nga 50.
Katangan nga pagbagam. Utang ko na mga kaumintod mga kwarta. Ay, wang gaya. Ay, apaw, nagdadusabong nan. Gusto ko makanayon. Nih, taya tuh ya. Sayang nga to, bini. Di na pa yung utang. Nyamot ko na. Hey! Tay, papanam. Po, pag nakaman nga pag natakalsadan. Boy, nag-drag ka dito rin mo, boy. Tatala mga tibalay mo na. Nay! Boy. Nadatarta panunot mo. Babari nga pang pakbat natin, boy. Madi mamalim boy, bini kata. Tunay mo, tunay. No kaya mo ay bidin eh, kita. Tsaka tayo gasta na umang ka dito kulan. Kahit kung may kastin na eh. Naimas mulat tato yan eh, tidog, torta. Boy, may isa lang nga piraso, boy. Mabarin natin yun. Binik nga ro data. Apo, di ka makawawat. Tunay mo, tunay. Sabol ka lang sa balay. Apanak ko magumamatang dito yaw. Madita magpautang dayan. So, lumabas ako dito. Asin ni boy. La. Yan na ka din, boy. Ate boy. Hindi, pula yung boy. Pula yung boy. Nyati nga tarong. Nyati nga kabin eh. Amo no na variety na doon. Takil na yun. Kaya. Wala. Nakastiti ka niyang boy, tarong mo boy. Hindi alam mo. Huwag sangit babae boy. Ha? Kita man eh, sumurot pa yata. Magtakol ni boy. Diyan pa yung putalo ni boy. May sa tarong, may sa kilaw. Magtagsin ni boy na eh. May sa kilaw ito yan. May tayo. Duwa put-put mo ni boy. Nga pa yung nag-alala ito eh. Diyan amo no nagapuan na ata. Nagtubulat tayo. Ha? Uy. Kinambilit. Tapos ang tubaw. Ha? Taki na kasay. Well, yung takti na Chambang boy. Nga naglay mo di bilitan, pinagarintar na. Kita mo yung pinaglawak na eh. Gubimbilyakin ko tarong. Paiso boy. Padawatan ng tumambin boy. Uy, no, kuwata na may bilag ko. Mati nga tarong ato yung boy. Abukado ato yun. Nahi ka nagtakal na eh. Solve katan boy, may sapay lang. Ni kasong paiso ni oh. So dapat mapaado ata. So matikayat nga itid. Una yan. Bini ka raw. Tuno ko mga bini ah. Una yan. Hay, madya makamupuntoy boy. Nagtakal paiso na eh. Hindi pa yung manay, gingiwat ko na eh. Namang kita bin ah. Takul boy talaga niyo, kita na. Isubo dati, uwanan ah. Di pa umabot ka dyan eh. Oh, kita ba mga Nagtakal paiso ni boy. Natala makakita, first time ko paiso kasi makakita titarong. nagdambil kami tino, kanimata nga buo. Iwai mga burito. Boy, lamay tati boy, ilakong boy. Nanginataw eh. Madi padwik pa ah. So nga raw. Sumor bini. Boy, kadwaan ka boy. Agpatubak ti bining kastaw eh. Negosyo talaga ito yun. Export ta. May tsata na panunot mo ah. Ay, boy. Patala pa yung makakita kasi nga tarong na eh. May dumdumata boy. Sa mga na eh. May sa piraso pa ilang ko niyo. Di makatao mga na. Nagtagsin ni boy na. Kita ka na, wala naglipay na eh. Ay, tugkalam boy. Tugkalam ata eh. Kailangan tugkal na tao eh. Nariga tayo. Oh, ito ka lang. Isa ba mo, kay isko ata, tukulo na ha. Ato na eh, boy. Basta ha. Ay, dasarapan na. Dapay bunga natin, dapay bunga natin, boy na eh.
Kas na ito mo lang ata. Kasta mamin dubungan nata. O, kita na eh. Busil na pala kita, babatit nga dyan eh. Makit kita mga ata. Boy, bunga ng kata boy. Sigurado ata. Nay, ato iti pagpatnanga mo, kung na kanya mo. Export mo ata boy. Di ka nga arte ko, agsapol ti buyer no ko ah. Sak bahalak tan. Ato kam amo nga buyer. Nay, ay, Mariusip, nagtakto pa isaw. Pautang ka mga boy. Ang pagkatang ko tayo. Okay, sabab. Nagado nga pa sa kalyum. Pumunta nga malagaya maya. Hindi na pinautang din sa bali ka ba ako. Tindaan na, natindugan makastan na. Awa na pa electric bill di utang ko. Nalaing ka nga talagaya. Yung kasi may lang mata, ay mo pa natin may sa tao, tapautangan na ka. Mayat ti pasok. Mayat pasok mo. Nariga kami nabigbiglaan boy, na lalo matitaw pautangan. Siyempre, ay mo pa lang pakatawa ang baset, saka bumulod. Kasi sa dito tao tatang. Tapos nung makautang na madidag pakitaan. Masak mo di ah. Baybayatan ka mo na boy, sa kwartong ta. Pagkatan na tuyo. Hindi mo pa hindi pa igsa ako, tuyo lang. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Meta ya. Atratik ang gamitan. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa yung gamit pang lugan natin, 4 wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take 2, buy one take 3 ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti